ato na lang ka ako dagan. Lumba sa dagan ba? Niya, makipasta ay ko. Niya, aron makakwarta ta. Sige. Ani mo buhaton na. Padalit na, kumusugod sa butirik si Chupapi. Intra. Ikaw, maghuwat nga ito tapit sa may finish line. Tanaw ni mo nakaasa mo kita mabutang. Ha? Niya, kung patung na sila, huwat mo sa may finish line. Kung magpatung na sila mo, gawas na yung kaasang kita mo makadaog. Alam mo ka, sige. Pero, dali aha. Eh, gutom na ba yung isarang ko? Dali alang yun, ha? Okay. Pero, nakunguha sa ka? Nakunguha lang at ikaw makita na. Okay, mahala ka. Mahala na. Tala. Butirik! Uy, Butirik! Uy, Chupapi! Musta man? Nasuray mo lagi. Kalay ko diri kaya ko'y importante ng isulti nimo. Saan mo sana Chupapi? Basin kabuang na sana ha? Dili lagi Butirik, importante kay ni. Gusto mo na Chupapi ba? Bahay ni Duwin ba? Kaganiha ba? Ako gigukod si Duwin. Unsa may imo nga duha na ako kaduwin akong gigukod. Pwede na akong kuyawa. Dagan mo ko, kay kundi ko dagan, tabangan mo ko nilang duha. Ha? Unsay sa duha? Wa ko sabot. Unsay buti mo ipasabot sa Papi ba? Ganiha ba? Ako gigukod si Duwin. Pwede na akong kuyawa kay duha na kaduwin akong gigukod. Pwede na akong dagan na kay kundi ko dagan, tabangan ko nilang duha. Sus, Chupapi. Ug wa ka matiguang, wa mo ka magtutuwa na. Na, bahala ka Butirik, basta gisultian ka daan nga si Duwin, duha ka buok. Basta gisultian ka. Oh, nasa dinan, badulong. Ya, share mo lang yung usa. Ikaw ha? Basin naluibat lang ka ato ba? Ikaw ha? Wala ka kamapas mo? Yan nabuyog na hinon ka, maong si Dwayne at himon nunduha. Ay, pag Duwin di lang ka. Naon sa mantaong kay ganiha ako ning duol dire. Wa mo kita. Naunsan mga sa papino, kuyawan mong kan Dwayne. Oh, Dwayne, nasuroy man. Naon ta ko isulti ninyo. Kana kumusugot mo. Unsa man na Dwayne? Gusto ta ko ba? Makiglumba ta ko ninyo sa dagan. Bisag tag 100 lang kasaduay. Na, ayag sugo Butirik. Kay duha lagi na si Duwin. Tikasan na ta. Ako di ko masagot eh. Di ko masagot Duwin. Inood ka Dwayne? Gara-gara man ang imuha. Ha, ano kong suway Dwayne? Kaya nga kung 5 katikang, imuha ka na pulo na. Paghihatag nga limo yung kwarta, kaya di ka mawawan. Bahala ka Butirik kay ako di ko masukol eh. Pamadlok mo kan Dwayne nga hinim ng dagan. Saman. Subay na to karon? Ako makita gid ba kung bisag hinay mo dagan. Saman. Deal? 100 lang. Okay, deal, Chupapi. Di ko Butirik ay. Chupapi, dalawa na ni mo eh. Hadlok man ka. Sige na ba? Duha ta ka buo? Sige. Saman. Ano ata kay aron mangita tag binyo ba kung asa ta pagsugod. Sige na. Na. Nakita mo nang kahoyo? No? Akin man ta magsugod no. Kung kinsa una makabot ang kahoya, mo'y makadaog. Sige, Man, sige. okay? Ha? Sige. Ana dai sila magsugod. Akin ako maghuti. Kanay man kuno finish line ng kahoy. Ya, Ready? asa yung kasado? Unya lag magdaog no? Ay, wala Oh. sige. Ready? Set. Go. Dagan. Sige. Desa. Oh, come on. Si Duwin, wala ganyan dagan. Hoy Duwin, alay dali gugod. Garaon lagi ni mo hinayar mo dagan. Wala na mo. Tagaan na mo. Kuya Butirik. Nakita na fish line Butirik. Maway sa tato Chupapi. Dwayne, duha na lang katikang. Finish line na namo. Amogiro man. Lah, wala si Duwin. Lah, Butirik. Mawa si Duwin no. Asa ka tapingon? Chupapi. Butirik. Wala na lang katikang. Finish line na lang ako. Ngano naman ka Duwin? Dwayne. Pwede. Oh. Oh. Bayad. Bayad. Oh, ali, tigagatos lang. Oh, Butirik, kildi kita. Ewan si Papi. Panggil. Kaya, salamat kayo nga. Ya, ato na ako kay gutom na tayo. Ulit ta. Butirik, gitikasan lagi tan Duwin lagi duha sa kabuok. Nalagi sa kaluha lagi. Sus, tuwa man ka. Sige, magkagtabi. Naunahan nun ta. Bahala ka Butirik, di ka matuon ako basta si Duwin na ni kaluha. Bahala ka na Chupapi. Napil din naman kung tungod mo. Ako na may mahayan. Pero tayo sa... Ano sa kaskripo at ang Duwin no? Ako ito palitan.